Kay peace ug okay naman jud sila. Hinaot sunod, di na mag-live kung maningil ha. Maulawan pud taon sa mga netizens ug sa mga bisita si Auntie Maria. Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko. Nya ang nutshell, anong katunga naman lang? Inyong gisave para sa panihapon or gianang nagmukbang? Magklaruhay lang punta ba? Kay di biya lalim kung chicken cordon ang nawala. Pero sa kabitsi ang imo isagpa. May pa bitaw gi-invite pa ko nimo ato. Gamay ra mong gugugkaon. Aron unta makatilaw na kung unsay lasa anang chicken cordon. Pero ay, imposible di gihapon. Kay lagi pangitaon. Mahala pug tubo sa reseller, oy. Just meal man pud, maikog man sa tamutulon. Joke lang. May mangka, uy. Joke lang. Laban ng jud. Arot lang. Unsa naman eh? Gigil niyo si ako. Ikalma lang jud nato atong kaugalingon. Mao ba? Laban sa introduction, no? Shoutout sa chicken cordon. Uno sa tanan, wa pa jud na nako natilawan. Chicken joy raman good town akong nailhan, pero di ta na irara ang chicken joy. Kay para nako, maog hapon na yung number 1. Pero di sa ta maghisgot ang chicken joy. Kay ang chicken cordon man ang nagtrending og taman. Na late lang ko og vlog ani kay tungod na busy akong inahan. Mag 1 month naman unta ning issue ha. Karon pa man niya nahuna-hunaan, pero sige lang kay viral pa man gihapon so laban. Sa ang dakong pangutana sa tibuok kalibutan, ang chicken cordon hain naman. Ngano wala gi-display nga apil man to sa budgetan. Ang ako lang pod kung gitaguan sa hingtundan. Kay di ba after sa lafang maglingaw-lingaw pa man jud na ang tanan? Ya inighuman gut mo naman sad, idi may nang pangandaman. Bitaw, anyways, disclaimer lang ha. Kani nga vlog para jud ni pangkatawanan. So ayaw mo kasuko, kaguol or kakulba. Kay this is just for fun. Ay pa naman. This is just sudan. Charot, joke lang. Bitaw, katawa sad mo ba kay stress na kay kalibutan? Anyways, bitaw, disclaimer lang jud seriously. For entertainment purposes ra jud ni. Ako plano mo bash sa mga kasaani nga sila Auntie Maria ug Marjorie. Makahappy gani kay peace na jud taon sila finally. Pero bisan sa nahitabong issue nila, ang mga Pinoy nalingaw ra pud taon maski daghan problema giatubang. Ana lang jud ba happy lang. Maski deep inside, gasakit na dayng dughan. Di lang gud kaayo ta padala sa problema. Hatag-hatag pud og panahon para sa kagalingon ba? Lingaw-lingaw sad panagsa. Stress ka? Bored ka? Nakay problema? Nahala pag scroll sa newsfeed ug sa TikTok malingaw ra jud ka. Kung napulaan na kagtanaw sa mga memes about sa issue ni Marjorie ug ni Maria, nahala pangitaan na pud sila Charmaine ug Nicole para mubuhak kag katawa. Nga naman mong duha. Ansay wala, gisapot ka no. Nga naman Nicole. Away na naman. Ito na lang ako sa Charmaine una. Masa may giawayan ninyo? Ya pagluto ug pag-order og chicken cordon para di ka maungo kay wa sad ra baka kaila. Charot, ako naman ba isa? Bitaw ba? Grabe yung sense of humor ani mga Pinoy sa? Na gani mag-trending or mag-viral? Agtik din kaayo makahimog memes. Ang uban himuan pagkanta o sayaw. Nawa ang chicken cordon. 1, 2, 3, 4, 8, 1, 2, 3, 4, 8, ni kasudan. Lawang, sudan, lawang, sudan, lawang, sudan, laway. Lawang chicken cordon, lawang chicken cordon. DJ Jordan. Pareha sa bawal lumabas ni Dai Kim Chiu sa una. Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing Nakabilib jud ning mga Noy Piuy. Muraragway mga problema ba? And speaking of problema, daghan jud kayo problemado rong tuiga ba? Nagkalala ang pandemic, mga tao nagkasakit-sakit, daghang nangamatay, and nag-MGCQ na pugbalik.
Hay spaita pero laban lang jud gihapon ta. Bisag unsang problema ha, malampasan na tana kay ang Ginoo gatan na aura. Wala siya natulog maong kapit lang. Kita nang sakit og problema sulbaron ra niya. Okay, so back to chicken cordon sa ta. Ayay gutuma ra ba? Di kaya ayuda sa whitey uy, para makamukbang no. I-try niya tanang chicken cordon kung kaya bas panglasa. Kanira ba pong baa perting tabiana, pero pakan ahastang piliana. Ay sigurong niwang ko sa, o sadyang kulang na sa vitamina. Bitaw, kumpleto lagi to sa vitamins. Pero unsaon man, bata raman po ko nga kiatan. Maong kabong mga ginikanan, hinahinay na ng pumugdawat sa kamatuuran. Ang mga bata, magpakabata man jud na, magkiat jud na. Kung di matuman ninyong gusto nga manambok mi, dawat-dawat lang pud kay di man pud na namo kagustuhan. I'm sorry, ma. Sorry. I'm sorry, ma. I'm sorry. Alam pud may panagin sa mga ubang bata kung chubby sila. Kay sila man to, kiat man ko. Bitaw, laban lang dito sa iya-iya na tong kalawasan. Niwang pa ko sa pagkakaroon kay bata pa man. Pero nawag mo dako ko mamshitin. Maigog din ang fats ni Mug ako ng labuan. Pastilan. Ang importante, healthy lang. At the same time, malipayon og maayong batasan. Charot. So by the way, nagkisgot naman lang jud ta nila Auntie Marge ug ni Auntie Maria. At tuwa na lang pud itudol no mintras may time pa. So kay peace ug okay naman jud sila. Hinaot sunod, di na mag-live kung maningil ha. Maulawan pud taon sa mga netizens ug sa mga bisita si Auntie Maria. Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko. Ni Auntie Maria, i-display lang pud nato ang chicken cordon ha. Kay specialty biya pud taong to niya. Niya ang nutshell, anong katunga naman lang. Inyong gisave para sa panihapon or gianang nagmukbang. Bitaw magklaruhay lang pud ta ba. Kay di biya lalim kung chicken cordon ang nawala. Pero sa kabitsi ang imo isagpa. Pero sa kabitsiyang imo iksagpa. Kanindot ra mag-OOTD ni Ma'am Shi. Sakto kayo kay daghang viewers makakita sa live ni Marjorie. Bitaw joke na dyan ang tanan no. May pa bitaw gi-invite pa ko nimo ato. Gamay ra mong gugugkaon. Aron unta makatilaw na kung unsay lasa ang chicken cordon. Pero ay, imposible di gihapon. Kay lagi pangitaon. Pero in taon kalami ra ba si lechon? Dako ra ba kaayo murag pang usa ka batalyon? Mahala pug tubo sa reseller oy. 10,000 man pud maikog man sa tamutulon. Joke lang. So bitaw mga meg, dere na lang kukuto, dere na lang kutaman. Daghang salamat sa mga nananaw labi na sa paghuman. Pero before ko mag-bye-bye, mag-shoutout sa ako and mag-promote og channel sa uban. Shoutout kay Francis Matthews TV. Please subscribe to his channel po. Kumusta ka na? Tuloy mo lang pag-vlog mo. Hello din sa lola mo from Roma. Hi, Ma'am Beth. Thank you sa suporta at kabaitan mo sa akin. Hello din, Auntie Alma so Felix. God bless and ingat always, Auntie. Kay Auntie Daya Del Coro from California. Keep safe and God bless po. Hello din, Kuya John Harvey from Argao. Congrats kasi isa ka ng tourism head ngayon sa Argao. Hello din sa mayor dyan na si Mayor Alan Cisaldo. And please follow po mga Meg sa FB page na Real Cebu. Hi din Sir Gilumags TV. Pag-subscribe din channel yung mga Meg. And Sir July Paonel. Please subscribe din sa yung channel. And congrats po Sir July. Happy 100k subscribers and counting po ulit. Also, shoutout and hello to Vivian TV Official. Altony Mendoza from Dubai. January Auditor from Bohol. Jeff Cabarcads Vlogs. Sagrino Medalye from Muntinlupa City. Gina's Channel. Rimzai Tutor TV. Carmelita Rodriguez. And Rodriguez Family from Antipolo. Glenn Villegas. Miss Longhair TV. Christine Morelia. And Juhi Vlogs. So until next vlog mga Meg, God bless everyone and bye! Thank you!